Taka na gaw. Oh, kita ko gaw, kurbada gaw. Kapang kita. Ha, mangking? Kabalo ba di ka na? Mangking. Biya ka na gaw. Basta mo kaya gaw. Hoy, gaw, kaya lagi. Oh shit! Oh shit! Gaw. Okay pa kaya gaw. Gaw, okay sa mong bata. Tanawa, inat ka nga ay magbangking. Tawa na balian. Kol, masero ka? Ako ka pa yung dong? Ito na lang sa... Simson. Kaya tabi mo lungsod? 5 ra. 5? Oo. Wala na din ang 5 ron. Pagbaklay na lang. Pagbaklay na ispi pa mangkukol. Taka lang ka. Uy, gaw, tayo ko gaw, be. Uy, Tayo ko. gaw, karoon lagi ka na kauli. Oh, naka, oh, ato miyagi na doon, naka-uli ako. Atay, ako po kayo tagdaplay Oh, ha. alam, ikan, may ito sa Manila, biya. Asan ka rin? Atong sa nang, dali, ba ko gaw? Baliw no? Oh, Dali dali ka? ka. Ako yung itong sa unahan. Pilatag mo na. Ay, pakiyaw ta ka. Basta kay... Dali, atong kabon. Oh, tara, tara. Ha? Tagadali ko ha. Gadali mo lang ka. Oh, dali, lay ko. Oh, tara. Gadali day ka. Gadali day ka. Karon lang. Taka na gaw. Oh, kita ko gaw, kurbada gaw. Kapang kita. Ha, mangking? Kabalo ba di ka na? Mangking. Kabaloy. Dugay na ako sa kalihukan gaw. Ay, dugay na di ka ga... Ganday, kabangking-bangking day. Kabalo ka, gaapil ko sa unag mga... Kita ka ng mga big bike nga kabang. Oo, kanang kabangking. Bangking mo na sila, may tiradan nila. Gaapil ko na. Ah, kabalo di ka. Ay, susito ko. Kaya, masin niya ba, unsa ta di ah? Panggunit ko, panggunit ko. Biya ka na gaw. Basta mo kaya gaw. Hoy, gaw, kaya lagi. Oh shit! Oh shit! Gaw, okay pa kaya gaw. Oh shit, not good. Gaw, okay sa mong bata. Tanawa, inat ka nga ay magbangking. Tawa na balian ko.